Mayong adlaw mga kasama, ang pulong sa Ginoo karon nagpahinumdom ug naghatag kanatog paglaom nga atong makuha sa Panultihon 4 bersikulo 23. Ang pulong sa Ginoo nagingon, bantayi pag-ayo ang imong hunahuna. Kay kun unsay anaa sa imong hunahuna, mauusab ang imong kinabuhi. So mga kasama, nagpahinumdom kani kanato nga ang tuburan sa tanan mao ang hunahuna sa tao. So atong bantayan ug atong ihalad ang atong hunahuna diha sa Ginoo nga ang kabubuton lamang sa Ginoo ang permi masulod sa atong hunahuna. Ug magkinahanglan ta guide sa Ginoo everyday sa matag adlaw kay makasala lagi ta sa hunahuna ug sa pulong ug sa buhat. So nagpahinumdom gyud ni nga sa imong pagmata, sa imong paglakaw matag adlaw atong pabantayan ang atong hunahuna kay mo'y tinubdan sa tanan. Mga kasama, mao kini si Radyo Man Jenny Mamalyas, Tatak RMN.